karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lulas Boy. Sa okay ra kong palit. Sa gusto ni mo sa dili palito nato ng sapatosa. Kay base nagtuon ng mga tao dinhi nga dili ta maka-afford. Ilang paso ko pa ni sa ilang mga dagway ning akong kwarta. Oh, kalma lang. Ay di madagkalma oy. Kini na ba mga tao? Dali ra makamino sa ilang isig ka tao. Labi nagyamok-mok ratas ilang tanaw. Magtuon na dayon silang watay mga kwarta. Arganting tiguang. Unsa to? Hoy! Hoy, unsa to imong gisulti? Kalma lang. Dili naman kita away la, uy. Dili ni merkado. Hoy! May gani kay imo ko gipahinumduman. Nagtuon na ra ba kong merkado ni? Lugawa, gini mo la, uy. Oh, sige na. Di na tabaglangan. Pangayuan ang imong size ana sa patusa. Paliton gina na to? Ay paliton gani. Mungay na paglangay kay ato patas mga sinina. Kita kanto? Kinahanglan pa ba ng ipangutana? Ay, Abi na ko guwa ka kakitang Jisa. kinsa man di makakita ng bayana. Ay, Sa Jisa. kolor pa lang daan sa iyang gisulob, makita na din siya. Nya, ano makamuduol? Hapit man sila magka-enkwentro ni Tita La? Hapit raman. Di sila kaila. Lapara ni mo eh. Maingon adto ka kung kaila pa sila. Oh, bitaw sa. What a stupid question. Kibaw mo lagi ka. Murag, padugay pa sila pagkayo kay, Ay, kapaliton dili man si Jo. asula ng tupuya eh. Ihago magmayo silhula. Dong! Oh, uy. Gusto may buhaton na itong tawana? Dong! Size 7 na ng design, kana. O kadusad. O kadusad yung design. Katubay. Okay? Mateo. Asa ni sir? Kana yung gikuptan. O gato. Kanisad. O kanasad. Puro size 7. 5 ka design, okay? Yes, sir. Sure, sir. Oh, nakakita ka, Jo. Oh, dili kay usare gipalit ni Mateo para nimo. 5. Mura magiging naka-jackpot ini Jo. Sigurado magkaka nga size 7 ka. Oh. Okay. Sa pants, unsay size nimo? Ha? Ako nga, medium na siya bro. Medium, no? Medium. Sa t-shirt, large. Okay. Murag medium gyapon, pero mas gusto ka mo sulubog large no. No. Tingog dayon, Jo. Tingog dayon. Oh. Oh, kana. Okay. Inigabot sa mga sapatos. Ipa-fit lang niya. Ato namin sa mga pants o t-shirt. Gamita akong card. Di magkagihatag nga cash. Di na. Card ay gamita bayad. Dali na, bro. Okay. Uy, pa sila ni apas dahil sila nato. Oh, di na dahil magasto ning iyang gihatag nga cash kay. Oh, daghan pag yun siya gipamalit para nimo, oh. Pero katuyan gipang tudlo nga sapatos ba? Mga mahal kay tulo. Ay, ayaw lagi nagproblema. Ayaw ka problema, anak. Grasya ni Jo. Dawatan eh. Dili gid ni tamong ko da. Tinuod gid ning tanan. Walang damha nga makasapatos ko ini mga sapatos ha. Kamahalon ini. Ug niya pa'y mga karsunis, mga t-shirts, kao, mga puruntong. Lord, salamat ha. Wala man gani ko mangandoy ini mga butanga kay bisan sa pagpangandoy. Murag wa man ko'y katungod. Pero niagid sila sa mga tubangan. Kadaghan ini nila, Lord.
Dili man din ako maato pagkamit. Pila man kay kantidad ining tanan. Akong malikon. Salamat kayo. Salamat gid kaayo, Lord. Oh, uy. Ako din gilak. Si Lula tingali niya. Kadiot la! Sodla... Oh, Sunod ako. oh. Oh, sir. Sam kay yung tuyo na ko. Gikulbaan mo kong maayo. Iyak akong kasaban. Iyak akong hinginlan. Misod siya ng usa ka kwarto. Iyak ka ng kwarto. Misin niya siya ka masuod ko. Magkunsa man mi diha. Murag, kamay nga opisina. Sit down. Muprang ka ko nimo, Jo. Dili unta ko yun nga mupuyo ka din eh. Pero gusto man ni Lola. Wa ko'y mahimo. Sir, okay ra gid kay mo pahawa ko, sir. Ako ra pasabton si Lula. Imong Lula. Patiwasaon ako. Okay, sir. Na-desisyon na. Og di na mausap. Anhi ka na puyo. Ayaw isipang kay supak sa kumbuot. Kontrahan na ka. No. Dili ko na. O ginaot nga nakasabot ra ka. Kung nga nung supak ko nimo. Oh, sir. Nakasabot ra gid kayo ko, sir. Murag nagkurog ka man. Adto ka? Wa, sir. Okay ra ko, sir. Okay. So, nakasabot ra ka na ko. Oh, sir. Salamat. Wa ko mo judge nimo. Salamat, sir. Pero manghinaot lang ko. Nga di ni mo gubon ang pagsalig ni Lola nimo. Og karon ang akong pagsalig nga ihatag diha nimo. Kay misalig mi gud si Lola nimo. Musalig sa ko nimo. Salamat kayo, sir. Akong isaad, sir. Ako nang ampingan ang inyong pagsalig di rin ako. Salamat kayo, sir. Okay. Salamat kayo, sir. Salamat kayo. Oh. Oy. Oh, wait. Ayaw pagluhod. Nalipay lang ko, sir. Nalipay lang ko nga nagpasalamat. Hinatag yun ay mas ginoo na ako. Daghan kayo. Salamat, sir. Nalipay lang ko, sir. Nalipay lang kong nagpasalamat. Hinatag yun ay mas ginoo na ako. Daghan kayo. Salamat, sir. Lain na sa akong kipate. Hangtod karon. Namarog pa man ang balhipo nga naguna-una sa iyong gibuhat. Daga na kayong tao nga nagpasalamat ako. Pero, lahi man to iya. Lahos man sa kalag. Tinudon lang unta niyang yang gisaad. Di lang unta niya usikan ang among pagsalig. Di lang unta. Oh, palit na mo! Mga suki, doon na mo! Tanawa ni nga mong tindang prutas. O mga gwapa-gwapo, liwat sa tindirag-tindiro. Mas maayo gudi ay nga naa ka. Kay nakapahuway akong tutunlan og siging syaok. La, ikaw, relax lang ka diha la. Ako rin bahalang pagpanawag customer din eh. Ikaw rin tigdawat sa bayad og tigsukli. Pastilan, ang yayan ra bagyud kay kas imong gisulob o. Mao lagi. Murag, gwapo man ko sa kong pamati la. Da, gwapa magyud unta ka ba?
Ganong gusto man jud kang mo gwapo. Ay, sagdi na lang gud lagod. Sagdi na lang gud ko. Oo, sir! Sir, madam! Dali na mo! Dali na! Oh, pili lang mo, pili lang. Gwapo-gwapa na, pili lang. Oo, oy, oy, oy. Ayaw lang kayo mo pag-ilog. Di lagi mo mahutan. Ikaw, madam, ano sa'yo mo? Pila palang gani siya kaadlaw nga Okay, pili lang. Pili lang. Na siya kausaban. Kana, Medyo na kay siyang tanahon. Puro Ug na labing gwapo-gwapa. siguro, Liwat na ako. Musunod nga mga adlaw. Muhamis na gyud ni siya. Ikaw, Ug sir, maunod-unuran sa'yo ang mo. iyang lawas. Ug labing siguro, Ilang mulutaw kilo? na gyud ang natural niyang Mga kilo, kagwapa. sa di ka mo pili. Ako lang. Ay, anogon lang nga natumboy siya. Kinsa man yun? Kanindot ka unta no kun. Siya na lang ang mapangasawa ni Mateo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!